Alright, nangadlaw na po din hanyang tanan. Luto na mong binignit. Ngaon mo na eh. Lamig dyan yung mga on kauban tibok pamilya. Alright. Woo! Hi, Drone. Say hi, say hi, say hi. May dry. Bakit ang binig-binig diri daw? Hello. Kanon ba kan? Mga balikan kami. Ma. Kapor ka ng garo daw. Kaya siya ganun gid may magkaroon ng buhok. Ay bali isli ugos kasi. No. Maya po ma. Ay, hindi naman tama. Lami kayong binignet mo rin. Anyo? Yame. Binignit made by Luby. Mukha pa. Naman na siya timer dada. Wala man ako gamito. Pwede sa na siya imong, Yo kumao. kanang nasa imong kamot ba? Di ganit ko kumao pa. Adjust kasi. Oh, plato ba? Sinada? Pandesal. Saan nga pa? Francis. Ay, di gambog-gambog. Para masulgatang lolamita. Kabidig dito ako ta.